Lisod na palihog si Norbert, kina ako'y tuyo. Okay, thank you. Sir? Kumusta may mula ka? Okay naman sir, pero medyo doon na medyo tayong problema. Nga naman? Diya ba sa unahan ba? Doon na may abling bagong resto bar, atong gutkin siya. Amaw ba? Wala yung problema. Kinahanglan lang tayong strategy para ang atong mga customer mo pilit o dili mo balhin ang laing establishment. Dili, bagyod ko rin yung abilidad sir. Kamaong yun ka. May mayo kuyugan ko mo Tanaw na to ng bagoro ng abling resto bar diha. Atong panidaan. Pag nahuman, mag-meeting ta, ato ipatawag ang tanang staff para magplano ta kung sa'yo atong sunod nga strategy o kung sa'yo atong plans o sa seasoning months na to. Okay. Sige, wata lang ko sa gawas. Kay napapitiwas nun. Apas ko din mo dito. Okay sir. Sige. Sige, sir. Okay. Thank you. Girls, tapusan diri ha. Kailangan lang doon. Bye. Tultul ka ni kaning maong club Sa unahan eh. sa ato pa nga na kanang inigliko ni mo. Idiklik ko ni mo da. Ano man sir? Trabaho ka na sir? Manager ka? Ako gikuha lang singer. So ngana mo guys kina. Idiklik ko ni mo da. Thank you ha. Okay. Kisa man to, Norbert? Senior ko siya sir sa maong club. Kanang club dia? Parang bagong club na to ko da. Murag na interest ko anada. Sige. Ato na nga tuon dito. Atong obserbahan. Look at me. I was helpless as a kitten of a tree, and I feel like I'm clinging to a cloud I can't